na niata karon diri sa panimalay mismo ni Pastor, ito pangalan? Pastor pangalan nimo? Marco Yunisala. Diri sa iya mismong panimalay. Nag-isgot-isgot kami sa mga butang nga material nya among gibasihan pod nga doon ako'y include nato nga mga istorya nato pabayan sa spiritual. So kabahin lagi kining mga problema karon sa tong nasod nga corruption. So unsa bay ang mahimo may tabok sa mga kurap nga mga tao kaya ngani sa diha nga si Jesus dinhi sa kalibutan. Iya man gyung yatagan o wala kayo'y favorable ba sa mga tao nga pareha ni magpahatag maningil sa mga buhis nga dagko sama sa nitabo ni Sakeo sa unang panahon. So karon ito ko tanon gyud mismo si Pastor Yunisala ani bahin sa mga niya kung unsa bay istilot na ning matanga sa mga tao kani mga malapason sa balaod pinagis pagpaningil sa dagkong mga buhis unya mga korupsyon nga nahitabo karon sa atong nasod. Pwede ka makapamahayag Pastor ug unas tanan pwede sa ka magkuan manimbaya una sa imong mga relatives. Silbi shout out sa imong silasta inyong mga minggo. Una, salamat po sa Ginoo niining kahigayuna no sa atong igsoon nga nakaabot diri sa among panimalay. Pag hisgot mahitungod sa atong panghitabo karon sa atong kalibutan, sa atong panggobyerno no. Sa akong paglantaw no nganong ingon ani ang atong panahon karon. Tungod na kay walay relasyon ang tao ngadto sa Dios. Ilabi na sa atong Ginoong Hesus. Unya ang tao wala siya masayod kung unsa ang iyang katungdanan diha sa Dios. Kay ingon diha sa Ecclesiastes chapter 12 nga ang tao aduna gyud siya'y katungdanan. Una ang iyang katungdanan ngadto sa Dios kinahanglan siya nga magmadlukon ngadto kaniya. Ang pagkamahadlokon sa Dios ang buti pasabot nga kinahanglan ang tao magdumot siya sa mga buhat nga dautan. Nganong ang tao makabuhat man siya og dautan tungod kay wala niya nahimo ang iyang katungdanan. Maupod na karon na atong gobyerno. Tungod kay wala man sila relasyon sa atong Dios, wala nila nahimo ang ilang insakto nga katungdanan. Kung mahitungod naman sa silot nga ipahamtang na kanila, sigurado naman tay balaod. Pero kung dili man sila masilutan niining kinabuhi aduna tay balaod dito sa langit. Nga umalabot nga mga adlaw ang Dios magasilot ra usab sa matag usa kanato. Kay nagaingon man ang Biblia nga ang matag usa magatubang gayod sa hukmanan ni Kristo. Og magahatag kitag husay sumala sa atong mga nahimo, atong binuhatan. Kung makalingkawas man sila diri, pero sa Dios dili sila malingkawas. Ikinahanglan magud ang tao makabaton siya og relasyon ngadto sa atong Dios. Aron magampanan niya ang iyang mga buluhaton. Una, kinahanglan siya magmadlukon. Ikaduha, kinahanglan siya tumano niya ang iyang sugo. Kinahanglan ang tao masayod siya sa mga sugo sa Dios. Unsaon niya sayod kung siya dili magahatag og panahon ngadto sa Dios. Dili siya kanang gitawag na magbasa siya og pulong sa Dios. Importante kayo kay sa atong panahon karon bisag unsaon pa nato pagpaningkamot sa atong gobyerno. Actually ang atong gobyerno adunay nindot kaayo nga mga plano. Aduna tay nindot nga mga balaod. Pero tungod kay ang tao wala man gyud siya relasyon ngadto sa Dios. Maunay dako kayo hinungdan nganong naingon ani ang atong panahon. Mao na nga gikinahanglan nga ang pulong sa Ginoo mapakailap kini siya sa tibuok kalibutan. Sumala sa sugo sa atong Ginoo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Sumala na sa sulat sa Marcos chapter 16. Importante kayo nga makakailap na sa tibuok kalibutan aron ang tao masayod sila mahitungod sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang mga tao karon kanang wala na kaayo bitaw sila gitawag nga sakripisyo ba tungod sa teknolohiya. Sobra na sa teknolohiya. Gusto ang tao karon paspas.
paspas. Oh. O panalit na ni pastor kanina nga hitabo karon sa kalibutan, isipon ba nato nga kani mga linog ug mga bagyo usa na ba kini ka klase sa silot sa Dios alang sa mga makasasala? Kana siya dili na siya ingon nga silot, kundi pagpahinumdum na sa tao. Sumala sa nasulat sa Biblia kung imong basahon ang Mateo chapter 24. Kanang mga linog karon usa na siya kailhanan sa hapit na pagbalik sa atong Ginoo. Pahinumdum na siya. O kung ingon gali ang gipangutana siya sa iyang mga apostoles diya sa Mateo chapter 24. Unsa may ilhanan sa imong pagbalik? O motong maunay pinakataas nga tubag sa atong Ginoo mahitungod sa mga pagpangutana tibuok na Mateo chapter 24. Kung imo nang basahon, naapil diha ang mga linog. O ingon ang Ginoo nga kini siya sunugdanan lang ni sa kasakitan. Kanang mga linog karon sinugdanan lang na siya sa kasakitan. Pagpahinumdum na sa tao, aron sila mahinumdum sila sa Dios. Oh. Dili na ingon nga silot ngadto sa tao, kun dili gihimo na siya sa Dios aron ang tao mahinumdum ngadto kaniya. Kay ang silot wala pa man. Ang silot inigbalik na sa atong Ginoo. Ato pagka sa penumdum para dili na gyud masakag pag-ayo ang mga tao. Pahinumdum na sa tao aron mahinumduman sila nga aduna sila day magbubuhat. Sumala diya sa Ecclesiastes. Ingon diha nga hinumdumin ninyo ang inyong magbubuhat sa adlaw sa inyong pagkabatan-on sa dili pa moabot ang daotang mga adlaw. Gisugo ta nga kinahanglan sa batan-on pa ta hinumduman na nato ang atong magbubuhat sa dili pa daw moabot ang daotang mga adlaw. Lahi man ang tao karon ayha naman sila mahinumdum sa Dios nga aduna na iniabot nga daotang adlaw. Pag nailinog bitawag din sa Ginoo. Ato bang isipon pastor nga kaning pagpanawag sa Dios nga anaan ang katalagman sa bahanan Dios ko inana. Dili ba na siya pulong sa pagpasipala? Nga ayha ra man kamo tawag kun kuana nanay katalagman. Dili man na siya ingon nga pagpasipala. Kana siya nahinumdum sila sa Dios. Anaa day Dios diay. Apiki na. Apiki na. Pero ang gusto sa Dios, dili pa moabot ang daotang adlaw, mahinumduman na nimo siya. Kay kung ang tao bitaw makahinumdum siya sa Dios sa wala pa niabot ang daotang adlaw, ang Dios magproteksyon kaniya. Kay usahay ang tao ayha na siya mahinumdum nga murag alangani na kayo. Ayha pa makadumdum. Ayha na gyud makahinumdum siya. Singa diabot ang daotang adlaw. Muna ang gituyo ko na sa Dios, kung makaligtas ka pa ng panahon na at least nahinumduman ninyo nga naa gyud ay Dios. So dali atong panag-isgot pastor kunay na lang silbi mo up naman to sa atong interview gamay. Nga gikuan ako nga sa sunod mga panahon full time yun nimo 1 hour makuha yun nimo sa duration. Actually kini siya murag starting lang sa atong hinabi. As apil na po na to ang Ginoo nga atong gihatagan og bili ang iyang mga kalihukan. So panapos na lang nga pulong nimo alang sa mga katawhan nga naminaw nimo. Alang sa mga naabot ning maong gamay kaayo nga pakiginabi mahitungod sa pulong sa Ginoo, ako lang ikasulti sa tanan nga hinumduman nila ang Dios sa ilang kinabuhi. Hinumdum sila sa Dios. Kay moabot gyud ang adlaw nga ang tawo mahanaw din ning kinabuhi. Karon ang tao busy na kaayo. Kinahanglan nga bisan sa unsa nato ka busy, hinumduman nato ang Dios sa atong kinabuhi. Apilo nato siya sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. God bless sa tanan nga maabot ning maong video o ning maong gamay nga interview. Okay, mao ka to mga igsoon.